Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Ug niingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon. Kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga way napulo ka puntil nga salapi. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siyag labaw pa sa iyang giginahanglan. Apan ang walay gayoy iya bisan pagani ang jutay na iyaha kuhaon pagikan kaniya. Okay, so diha na. So dili kita pwedeng magtinapol kay dili gyud mo bless day ang Ginoo kung magtinapol ta. Bisan unsa nga buhaton o bisan unsa nga ato ang gamon tanan. Di pwede nga magtinapol ta kay the moment nga magtinapol ta yun sa diha kuhaan pa inuunta sa unsay narato. Kuhaon niya. O adto niya idugang sa mga kugihan. Tanawa sabihin man na ang kugihan nana siya. Daghan na siya giha pero ikuha tong sa tapulan o gidugang dito sa kugihan. So nganong i-bless man to kay kugihan. Nganong kuhaan man to usa kay tapulan. So dili day mo bless ang Ginoo. Kung yung sabto na istorya, dili day mo bless ang Ginoo sa tapulan.